certified komikero, the pride of Karkar, ang DJ nga bugoy, Idol Turagsoy. Ito na guys. Hey, sounds. Okay. Mayong gabi. Sitio ba ni ma'am? Sitio Ramona no? Ramona Uno. Niya advance happy peace at tagaan to masibang pakpak matagtag. Thank you mama. Na kami inyong gihatag nga magalingawan. Hinaot mo makahatag ni kalingawan niyo ma'am niya para sa inyong katagbawan. Biba Birin sa regla. Okay? Di ta maglangay. Diri na to may bawaan karon kaning Ramona di ay daghan kay mga daga diri. No, may bawaan na. Pakpak mga batanon. Oh, kanay. Pakpak mga tiguang. Hala. Uy ni angkon. Pakpak mga virgin. Hala, ay virgin. Okay, di ta maglangay. Sugata masimang pakpak. Idol Turagsoy. Pakpak mga kisuna. Turagsoy virgin. Wanay virgin. Atras gamay shot, di man maklaro atong naong. Iro gamay shot. Nganong gibit diri mas gibutang nga sagingan oy. Atras pa gamay shot. Idol Turagsoy Cebu 3 Naigo, ang iog yun kag naong. Nganong giside dia man eh. Hello, okay. Kuski gamay idol. Okay sa tayo mga abang, pwede pa mo makaabang ha, libre pang mga bintana tanan, huwag mo mga bli mga inatay. May apartment na nga, bilis mo ni din he. Hadlok mamangaw mga ina ha. Mapanaw sa nanyong hikay diha. Huwag may labos pista. Huwag labos ha. Pasalamat ni Ma'am Vicky, ma'am. Salamat kay mama Uy, sa pag... kababayan ay Karkarano na eh, Ma'am Vicky. Si Ma'am Vicky shot sa una di ay kanang membro din na sa Marites. Yabag ka, ato lang sponsor, yung kitirahan nila, yabag rin ka. Tinood mo talang, tabi may ganyan. Yan si Ma'am Marites. Ikaw di Idol Turagsoy, ano sa Ma'am Vicky? Oo. Kung gano'n rin siya, gwapong lady kas personal. So, ba naman, ikaw sa kunkuan siya ka. Niya ako. Yan siya, mo din ay isyot. Oh. Muram na kriminal. Yate naman, gabaan na ka, ma'am. Ayaw, di mo na yung mubayad. O, ganihar kag tinira na. Shot, pasalamat ni Ma'am Vicky kay kini niya pista shot private na ini. Private tinood eh. Manag ganiya ma'am nasaag yung may kaduha ma'am kay duham din ni ang asoy nga nani kining Ramona. Ramona. Usa ni ma'am San Isidro o Dumlog? Dumlog. Ang dito sa Atbang may San Isidro. Katong pikas, dili ka mo tabok sa karsada. Okay. Ana po'y pikas dili. Kada ko gasto ni lugar agad. Muhikay po ng pikas. Mo ni wa. Mo ni to nahurot imong hikay, ma'am. Ingko ma'am, minga ma'am ganun nahurot mo yung inasal siya. Tulore bisita siya. Paksit akong inasal. Mura latos bag tanan, ma'am. Karon kita naghikay ng konsensya. Bitaw, karo mong buhaton karon kay bunog magita shot ani Talisay. Prangkahan na lang ni. Ma'am, so tiya ma'am, last na po perform Talisay dito migmuhon. Mo pa pagsugod mo gitigal mig 3,000 sa sponsor. Sobra padungog-dungog ikaw ba mura magakuan mo. Ay sorry ma'am, Silingan to nos karkaro. Adi ni padungog ka mo Bisag ma'am. 2005 lang mo silingan daw. Pangayo naman ang iyo. Sorry ko noon na. Magpasalamat ni Day nga gikuha kita ni Ma'am Vicky kay nagtanaw siya sa itong video sa YouTube. Tinood na. O niya si Ma'am Vicky Day shot nagplano din nga mudagan ni Talisay. Yate naman. Mudagan. Dagan ka. Dakpan ka. Oy, salamatan na lang ng card is imi. Huwag na mo hatag sa 5. Ay nahilap. Dako ikratulang latay. Huwag mo donol pistaran. Lindi. Private ka ni. Lindi ko na. Nagkakwarta lang yung latay. Di joke lang. Ayaw paspas. Hey. Manira yan na ugma. Okay, oh. Padayon ta. Ano ta ni Ma'am Vicky? Focus kay mo ni mo bayad. Pukuson dali yung bayan po ni. Ay, paspasan lang yung bigid ako. Lagay na gasto. Di bitaw, tinood. Mambik, ato mga silingan sa Karkaranon. Tinood, Garbong Karkaranon. Thank you so much.
imo giming gipasyo dire. Salamat No? kay mama. O niya, di ta maglangay shoot. Oh, dito maglangay undangon tanan ni. Ano maglangay mamanta? Oh, snayaw mi ma'am. Kalibil, skalibo mo ni. Ato ginintiwason. Kay Ogma, hagbasa. Huwag mo kalimpyo sa stage ba? Naghanang kipi-kipi ilan. Napay ni CR to. Awa niya, oy. Buwa ka katao, nagtilon. Wah, mo din eh. Fire extension, dire. Ano magpahungaw ka ba? Shot, karon ka batay ni Mambiki, may kay mo nagtirno. Grabe eh. Okay, gamay mo tagbayad, gamay sa tag-stage. Ano na, extension? Ano ni Timron? Karon kita shot ka. Sila si Mambiki ba, di kibaw mo sukod. Oh, O, tanawang haligi, wa magtupong. buwag ka. Ako'y kabuot, anak. Kami doon kita. Gaya yung skahoy, anak. Amo lang yung gitoyo, kami rin kumidsante nga di scripted. Oo. One is script, ma'am. Kuya kayo mga Andre. Nayaw ta. Ha? Nihisgutan tong kaon. Naglipot si Kumita Mambik. Gamay sa mong balay, ma'am. O ma'am, mo ni gapista o. Gamay kang kapilya. Nahurot ang inasal. O say patron, Birin sa rigla. may ginawa parigla. Di pa riglahan ang inasal. Hurot. Hurot ang unod. Bita, manghalan sayo alang kaninyo basta tinod lang. Amo lang nang giguba karon kay kasagaran gud karon nakakita sa mong video, no? O niya, salamat kay Ma'am. Thank you so much, Ma'am Bika. Amo lang isiguy mama, kibaw may kay si Mambiki din nagsitanaw sa mong video sa YouTube. Niabot na og 5 million. Salamat. Pagpag na Sa Pitalo, thank you so much. Thank you. nga, kaming isyot, basta mo siyo may labi na din sa Dakpais Talisay. Bunog mo kita shot. Tinood eh. Wala nga ma'am, amo gining itoyo nga, why script pay? Wa. Oh, niyab, ang atuan ni shot nga, bayaran ta, pagpakan ta, niyab, napatay video bago. Salamat kayo, ma'am. Atang-atangin na, ma'am. Yo-Jace o Geoform. Skandal man na! Nangatawa ang mga bigahon dito na pita. Ganon dito mo sa tanipasa. Ayaw kita mong tanaw mga idol, kay itong kinikunot. Sa mo tani bukugon kay glubot. Shot! Oh. Kada si Mambiki, pagkadaga na sura, kibaw kag dinagibos ang ginikanan. Yatera. Kabalo ka? Anong kailangan ka? Uy, dugay ming kailan ni Mambiki. Di mo nagibuhat sa Mambiki. Kada, si Mambiki? Oh. Pwede kibaw na si Mambiki nga, taga din ni Mas Talisay. Asa mo na buhatas Mambiki? Inanang pormaha o. Kada kuhan sa QL. Raynaw Kignong. Ay, QL. Unsa? Short time or extend? Nayabang na. Layat! Aeroplano, pasak kami. Di, bitaw. Ano yun, oy? Halad big sayo, Mambik, para ni mo, Mambik. Gikan sa Tris Gopito niya, tawago naman ikatulo na mo. Sasi! Anong mo na ipabiyahe mong tricycle para ba na maimpas? Huwag mo kapadaplin ng tricycle, bagkahe kinig kagiya. Kay bago kung alam ni mahalin ng tricycle. Ano? Ang giputang, lahat for sale. Yan. O sara ka sa ako, gibutang tricycle. Ari day, mahalal big sayaw alang kaninyo sa agi pagkapistahan na to. Hinaot nga malingaw mo. Pakpak mga gigsunan. Wow. Isura ni Lugara. Oh. Ang ibaligya, tricycle. Ang itatak, lahat for sale. Nindot na kayo tagagdanan, marag super pere. Di mo nga super peri. Paska. Utro sa gawas ka kahikot, ano tanaw, magsaysayaw, inatay. Oh. Gigi. Shot! O sa ito sayaw. Kanang bago. Ay sa, kailan ni Kari, babae ni laki. Uy, dungan may tuli, anak. Pag sure ay. Dako pa nang iha kay kuha. Buat pasabot mo, di na, babae, bayot na. May pagka-opera, tuba-tuba rin. Asa mo, oy? Oy, nay, binay, wala yung swertres ron. Giyano rin magpasong inataya ka. Nang warta mi dire. Sulaon ta karon. Kapaso sila na, bro, nangutan ako sa resulta. Okay. Halal mig sayaw. Alangan ninyo. Pakwaw Music, Wilson. maestro. Isa no, paporma sa midong, kadali, kas bayad.
Bugo nga di ko patsula. Tsula ay ba? Bro. Ngol di ba ka patsula? Di. Dili. Mingaw ani ko. Manindog kita. Ada na shot. Hello. Nitagay na sa. Imo sa shot. Sorte pala mo maghubog tari di tamim show. Nindot ning siwa way hapon dagpaspas kay baso. Imuha na sa. Salamat kay. Sorte pa lang mo nga mag-inom ra ta dinhi kay di tamim salida. Dala man as budget. Antusa lang ihugot na akong kilay. Ma'am Becky, i-convert na lang Gcash me. Nya, Shot. nagunsam ta dire. Kalain mo bug. Atar so gamay kay ang suga das kilit. Bago atong sihon Torax kay balata beta sa kwan. Shot, ni hangyo sa Ma'am Becky nga iyang gusto ko no simsak tanaw sa tong video sa YouTube. Kada ko mga kanta bago ka para sa Burikat o Jaro. Bo ni mo. Si Ma'am Becky nag-request sa Idol, paghimo ko na mo kanta ka ng mga sikat ka kanta nung nga bago. Kantas mga imarat, ma'am. O kanang kanta sa mga GRO. Siya rin nag-amrit. Himarat? Na ako himarat. Huwag ka rin at talisay ka ng himarat o sa karkar na Burikat. Na ako'y kanta. Darga. Anay? Dali baby. Sabak da baby. Sadak da baby. Tagaan taga 20. Hoy, napailain na na, girigi. Ano sa'yo mga? Katong nga request sa bana ni Ma'am Becky. Kanang tigtigay? Oh. Katong nung kanta nga ay human, wanay sapot. Yate. Ayaw mo kaolaw nga kamo nga mo sayaw, magsayaw nga maghubo. Oh, bitaw na paborit. Nana ba? Ay sa giwaswas ay. Magtaro day! Shot! Abi nila sa mga taga-talisay nga kini si instruction isod ba bugal-bugal yun puro sila ha. Itinarong bita Pero na ma'am, kaniya mo as a comedian, mao gini mo pangwarta. Pero sa wapay may mahimong komedyante, mga seryoso gyud may. Religious towning mo katao. Pero na ma'am, during my high school life, sa Kristan ko, kani si Isyot pod, During my high school life, nag-eskwela ko Davao Bible Seminary. Tinuod na. sa to paswito kag Biblia. Oy, kanang Biblia usa na sa study na mo gikan sa during high school time. Usa na subject. Lima ka na, gikan sa jury. Gikan sa during. Shot! Punli. Saro na pa'y bulabaw, ana. Para mo to si Ma'am Vicky nga sito kag Biblia, to testingan. Oh, kami mambigay classmate mi. Yatis na! Ah, mo na sa Kristan. Ay, babae sa Kristan. Sa Kristan na. Purot lang si Gio. Dako ni bulsa. Shot! Suway! Ay, gagol. Ni katahon na sponsor bayad na ni. Bahala lang uban. Paspasas tagay niyo, ma'am. Ay, Nilayayaw ni Hugo, takilay mo. boss, undang isa tagay. Boss, pas. Ple. Magupa atong show, ani. Shot! Oh. Para mo to sila nga swito tag Biblia, to testingan. Suway. Kaysa yung unang tao sa kalibutan. Si Bagsiadan. Right ta! Oh, yatira. Unsa istorya ni Ibang ni Adan. Gitintalan do. Kinsay nagtintal. Niyawa. Kinsa mayawa. Mut lang, nihuli naman ko ato. Na si Ma'am Vicky ni singgit ang bitin. Pinagis bitin. Kaya ang bitin gitintal mo si Adan si Iba mo to yawa. Naninda mang bitin o mansanas. Nari bitin ka mo manukli. Ay pagbuot kayo ka dito. Unya, Pinaana pang bitin. Psst, iba, palit ka. nari bitin musulte. Ay lagi pagbuot kayo ka dito. Pagpalit ni ibag mansanas, pagpaak na. Unya, Gahi kilat na. Pak! pag! Bugo man yung operator, hubog sa kanong. Ang isong kanong kilat, dilidog-dog. Di kita perang Vicky yan ron. Sa kakalits kilat ron, ang ginoo kapang gunit tagak. Shot, bisag komedyante ta, bugal-bugal nga to, ayaw usba kay sagrado ng Biblia. Ay, Ang Ginoo kay sa langit, mi kanaog, wag na matagak. Wa ka naog, wa ka pang gunit, puwak. Ayaw usba, gabaan ka. May bawan na na. Sa kakalit sa kilat, wa ka balong ginoo, makasa, masibag siya ng puwak, tagak. Mi kanaog lang yawan na matagak. Ay pagbot-bot, kay wa ka masayod, kay wa ka dito. Yata na ko dito, nga gagkuyog mi ng bana ni Ma'am Vicky dito migbuhol. Kuya munda, Oy, dito na tagang Ginoo.
Kita mo? Oh! Yati, di man na tayo. Pagkatagang si Ginoo ni singgit. Niyon sa Ginoo. Agay, sakit ka, adyo. Pinaana bang Ginoo? Iluta ko. Babaan kita ng buhanga ka. Lord, Ha. og nitanaw gani ka nimo variety, Lord, ay may gabay pangwarta rani. Okay mo may ganahan i-appeal si Ma'am Vicky. Sa may hinungdan nagtapok mi dinhi. I-appeal sa nga tawa ay kay madamay-damay man eh. Shot! Oh, Request Ma'am Vicky, sunod tingog si Ginoo. tingog Oh. Ginoo. Simple. Pinaana rin Ginoo. Yung sa Ginoo. Gitawag niya si Vicky. Iba. Gitawag niya si Iba. Unya. Pinaana Ginoo. Iba. Unya lang ang tagay man. Iwag ko taning kilay mo rep. Inana kay sud kay fan na kay sila nato go. Oh, nitawag ang Ginoo. Iba. La! Mura mag-Lord. Tubag si Iba. Usa. Naging boto ko balay mo. Gabaan lang kita. Katawa Ma'am Vicky oh. Sa grabe katalitin sa isyot. Pero kitag tao, ang tingog Ginoo, ang naong demonyo. Uy! Transparent eh. Patawa! Iba! Ano? Tubag si Iba. Yung sa iba. Ano Iba? Ano Mark? Ginoo to niya, Park! Wala si Kayla. Pagbuot ka dito. Dayon! Ano Iba? Ganun na kasakali mo Iba. Soko Ginoo. Abot si Adan. O sige na kadan. Dakula po. Pag-abot ka na, yung sa Ginoo. Yan yung ano na ako ya pa na. Ginoo lang kita. Pariglahan na niyang Ginoo. Samot yung gapa na nito. Unya! Sa kasukos Ginoo gikuha niyang bitin. Pagkuwaspitin. Tungod ni ini nakasakaon duha. Unya! Giputol niyang bitin. Pagputos Ginoo. PAG! Gabuwag ang uog ang ikog. Gitawag niya si Iba, babae man ka. Unsa ka man niya? Imuha ning B. Unya! Si Piti. Si Pitan. PAG! Si Adan, lakim to. Adan, laki man ka. Imuha ning 10. Unya! Si Piti. Si Pitan. PAG! Muna karon magkaisunan. Tanawan yung bugad. Kung babae, Naipi. ang mga laki, Naitin. katong mga bayot, Umumin. ang mga tumboy, Inulin. ang mga senior citizen, Yung nanain. si Ma'am Vicky nagpiyong-piyong. Nga naman. Ka-imagine. Tarong toy. Shot! Magdrama katawanan na ta, shot! Karon, Oh, kung tayo amahan ka, unya, ako'y apo. si Apo amahan. Lulo ta ka. Apo ko. Kaya. Ikaw. Ngayon si Ma'am Vicky ko no, pwede ba ko na ito magbinayot? Ay, pag inana, Vicky. Ay, kadali, anong bayot tayo? Yak, sa taluon. Ato tumanang sponsor, kaya mamaya mo bayad. Ay, ikaw. Magmismis sa tadaan. May pa. Ato tawagon pagbalik, Sassy baby! Alay, day. Uy. Uy, nay man eh. Uy! Huwag mangota, mag-florwax doon lang mo. Di mga natindira floor wax ko. Asumay ko na eh, ha, eh. O sumay kung adlawan, kung gabi, kandila. Happy. Lamat kay Noy. Di ka Water District. Okay. Magunsa mo ta. Request ni Ma'am Vicky kay Sims ang tanong sa itong video. Mag-miss-miss, may ma'am, para ni mo. Why problema ma'am? Ikaw may bayad, amot tumanon. Ay, ka problema, kay mo bayad man dyan ka. Ang microphone usa. Ay, pag binuang di, Ma'am Vicky, layo kay ni Dili. Dito. Okay. Okay. Okay, so maayong gabi kaninyong tanan and happy fiesta. So kay mag-miss-miss man ta, hubo ang long sleeve. Sabado, iskandal eh, yabag ka. Isa-isa, ang Ano miss-miss. ginubuhay man? Yabag rin ka. Baragon ka. Dili, ang state na, huwag mabagay. Hubo ang long sleeve. Hala. Ang bot pasabot, ang miss-miss, maghubo kay para mahimong. Sexy. Aw, ana ba, isult, yun, magpa-sexy ta. Hubo ta shot. Music. Okay, so
Oh, hubog sa lagi ka. Namasangil ka. Mas ikaw may grabe buhanga ka. Hoy, grabe son. So take note lang everyone ha. Pagwapa hi, brightenay, and sexy hi. Malamig hubo. Anindot. Shot, dalig hubo, shot. Giyap-yap pa. May nagtawa na maghubo kay. Oh, Play. Play. malamig hubo. Anindot. Kasi nindot. Nay, magbisbis ng t-shirt? Wala ka mo iyon, yaba ka hubuon tani tanan. Bingdito na tanan tao diri, yaba ka. Ay sagot, basi magdahom sila kini tuwa wala tay klaro tong siyo. Isulti tinud kay among buhaton. Hubo ang t-shirt, pinakitang pusod. Yati. Awa ipakita ang pusod, awa imo wasod gikita tuhod. Oy, dito oy bagtak ni. Mao di. Shot, paghubo yung sinina para makita imo lawas. Nay, mukha narbe sumsuman oh. Ngano binay sumsuman ay? Luod kay kog lawas. Okay raman na. Good. Okay na maglog kay lawas kay luos kag naong. Yati ra. Ma'am Vicky, okay na ma'am. Ako na maghubog sinina, ma'am. Siya dito rag. Hubo wala na imong naong. Ay ginana ma'am, panglaag na ni. Kanang imo man giuran. Daghan kay na disgrasya ni. Munil puno. Hubo sa hubo. Isa. Aha! Si Ma'am Vicky kaluwaon. Kita ko nung matagtiki. Ma'am Vicky. Ikaw ang Vicky, maguning bra. Uli lang na mo, ikaw marksyo. Kuwang pag-usa, kargahan pag-usa. Huwag may klaro si Ma'am Vicky. Abi na kong bra. Nani bra, maran? Di ba na bra? O sa ito rag. O inata, stocking. Inaya, kay mahal, kay buwanga ka. Di magod na matagtiki ito rag. Oh, di ko na Oh, matagtiki. paspasin nyo. Sa dira. Kunggo. Paspasin, suin eh. Suen. Sugod ang inat. Shot! Si Ma'am Vicky ba nakabantay si mong tiyan? Nga naman. Suhi ni ka shot? Suhi. Oy, Ma'am Vicky, nindot kay kog tiyan, ma'am. Murag low pressure area. Tanawa kong puso ng murag matas bagyo. Hubo do. Panglugod sunod ha. Hubo. Maghubo dyan ko ani. Hubo. Music! Tarak tayo pa. Nga naman. Hospital ka, ma'am. Nga naman. Nga Ipa. Doon ra kay district. Patoy! Paoperahan na katurag. Doon ra kay district. Ang matris ni Tuyo. Naiyak ka lang buko-buko, bugo. Awa, paspas kay tagay di awa na balik. Kanigis Jojo ah. Sunod boss, musyumi. Unya lang may paim na. Tanawa, wala ni mapurma. Play. Kirain. Okay na, Miss Miss, kita naman pusod. Napay kuwang. Gusto nila pa Ay, ikuha. kanay, Ako lang punit be. Di ka na, nindot eh. Miss Kalagkalag din ni Ma'am Vicky. Nindot ni ma'am. Nindot. Wa mo sulti din nga Miss Kalagkalag din ni. Isolo mi masot kalagkalag. Ungungong na imo. Buang ka wrong turn eh. Nindot eh, lila katong tree na hubsan ba? O sa stepping. Dili mo na train ng hubsan. O sa niya to Rags? Toko na ligsan. Solo ba mo? mo habe. Oh, murag balot na hubsan. Wana o, buak nga balot. Kaya na. Liki nga balon. Wala, liki. Liki ha. Agu. Ye, tamiya yung liki. Ikaw ka, buak ka, buang ka. Hoy! Buka kayo na. Padayon nun tani. Larga! Tawag ko tanig, Miss Vicky 2022. Oh, sponsored by Vicky. Cards SMA, wa mo hatag. Ang lagi na hilabte. Kadaghan kwarta nyo, nanago mo diha. Gabaan Ramos Santos buang. Linding mo na. Sweet to di mo. Di ako gi-release, wa ko tagae. Grabe, 21 kabuk NBI pagayoon. Pero tinod, matinabangon din ang lugar. Bawion ta, basig nagtion, nag-armas lang. Sniper! Pero kitang tao, pati yun, hadlok mamatay. Yatera. Larga na! Yeah. Okay, Miss Kalagkalag 2022. Live din sa Sitio Ramona 1. dili gini sitio Ramona Village, Barangay San Isidro, Adonglog. Okay, pakpak ka pamilya. Harinig number 1, Sassy Baby. Puti Wow. six
mangiha, Mura mag-una sa aging putot lang. Putot lang, kay kabyonan. Uwawa na, no? Ang Ginoo, Ma'am Vicky, di gini perfect mo himo sa kinabuhi, Ma'am, no? Nga naman. Naman. Ang karpanan ni Ma'am Vicky, guwapa. Oh, paspas eh. Di sa bayaran ay nagtiwas ha. Mo na mo bayad, hinumdum eh. Wala mang... Guwapa, sexy. Mangulit. Beauty lang. Nga, manggihatagon. Kana. Kamu Ay, advance kay mo gunahuna. Di parang sasi ba? Guwapa, puti, putot lang. Ay, nag-i-apply ni Ma'am Vicky. Tabla kitang taluron. Ay, katawa. Okay na ko kayo. Pinana, may mao yan. Ay, si katawa, Ma'am Vicky, mapreso ka. Saksi mo ha? Mapriso ka. Agoy! Agoy. Agoy, gitagaya na sa... Saksi mo, ha? Mayampo ta. Mahubog ta. Patong na niya po. Sunod-sunod tila mo mag-inom ta din. Hindi na tamo siyo. Di na naman yun eh. Hindi yun nun tali. Yaw-yaw na babayran ta. Oy, sunod ha, you're not allowed. Dito lang ka to, kutob. Ako ane? Oo. Ay pag inana, gamayan ta kaya ko. Ano, mahubog ka. Malipong ko. Imo na balibaran nga mo na sponsor. Yaw-yaw na. Okay. Kung nagbayad na to, buwang nga ka. Mabalibad ka, didakan. Tiwaso tani kay pangwarta ning ato. Bahala na sila diha. Oh, ana, paduol gamay. Okay. Ngayon na. What is your... Ay sa, ayo kopte kay mapaslot. Inayag ko po't mapaslot. Inigsugan na. Dindayon na. Ikaw ba, moro yung kag first timer. Oy, laway para masod. Paduol gamay ba? Yaw-yaw na. Ngayon na. Wow. Nagawang fans. So, ganyan ko, so na lang lawas. Sabay. Ay, katawa. Marang kay mamahanan, oy. What is your toy? Unsay toyo mo, yaw-yaw niya. Hoy! Yaw-yaw! Space cream. Ay, katawa ka dito, viral. Nindo tissue. Kami rin, hubog mo, apil ka. Bunalang kag punuan saging ragwan. Gali mo kagani, unsaon ni namo? Nanapay lalipang inata eh. Hoy! Oh, may wow. Di, yaw-yaw. Karami kasuwag-sugi, hiluan mo. Larga! Okay, go ahead. What is your speed's name? Pangalan sa entablado, pagdali. Magkatawa ta kay watay bayad. Uli inas mambigil, tabla kita do. Okay ra kasi lingan naman mi. Ay, gabaan lagi. Pagdali, oy, kay nangakilang. Natuo ka way gatas balay, nanigamot ko day. Pangwarta ning ato, balag hubog lang ka. O, salikad ako kay pundo. Ako ay akong berbran, o sal kalata, buanga ka. Yeah. Yaw-yaw! Kami rin hubog mo, apil ka. Pagdali! O niya, mga tawa lang tani, wakay kwarta. May pagmulik karkan, hindi nagsasaron. Mga tabla ta day. Bitaw day, tinuod lang nga. Wala dyan kay gatas balay. Sige na, oy! Uli ba? Lood ba na ka? Mabayan lagi nas mambiti. O na namin inom mo, soy. Gamay kayo yung stage. Mga lahos ni. Uy, undangan na sir. Uy, wa pa ni tabla yung luyo ha. Huwag mo din ipading loyo. Dato, dari si Ma'am Vicky. Nga naman. Na may swimming pool. Gina day. Gina day. Okay na may ginangyuan, tarungan lang yung entablado. Yaw! Litsi. Pagdali, oy! Kaya di kita mahumanan eh. Oh, ako rin napangos, buanga ka. Kamoy taga ko, ako'y katawa. Dali! Breaking the history ni, karon ta kasuweksyon ni, di na ta matiwas. Dali, oy! Pangalan sa entablado, stage name. Okay, good evening ladies and gentlemen here in Dumlog, Talisay. You can call me... Dali here.
Wow, sassy. Ha? You What? can call me Sassy. Hi, sassy. Hi, Sassy! You can call me. Hi, sassy. Sassy! Hi, Ikaw na po. sassy. You can call me. Hi, sassy. Let's see. What is your stage name? Kagwapang Sassy! Ari-diri, taga-kahaligi. Real name! My real name is May Mancao Maranga. Wow. Masina si kaliwat diri, iya ko nung mama kabaw, ya papa mangga. Uy, og surkaton, mangagaw. Pila edad? Sweet 16. Wow. Ay pamakak. Abi gwapa ka, mutuo na sa mambiki, buhanga ka. Ako isulti nga na kay anak usa. 20 bitaw. Paligsan na kasi sa Hoy! Wa kay labos bayad. 25 mang oy. Awa, hingwat na kay naong ma'am. Ilang balay, naraluyo. Sunod! What? And why? Si what and why? Vital statistic. Sukod sa lawas. Dili, sukos liog. Nga di man ni perfect akong body. Hoy, paminaw mong tanan. Usingan? Di perfect. Okay ra yun nagdi perfect kay yaha masagyapo kang gi-reject. Kalimuot ha. Pasag nila ng reject ka day, oy. Ano naman? Reject juga. Okay ra mag-reject ka. Ano naman? Usamot na siya. Bakit? My vital statistic is 32, 24, 27. Straight rumble. Straight scramble. Iyang kinaon scramble. Inyo fullard. Yaw inatay. Ano ba? What is your Educational background. Graduated at University of Cebu Main Campus, Bachelor of Science, Business Administration, major in Financial Management. Wow, taas iya pa yun. Taas ka ni title mambiki kini in town ni graduate na ni ALS. Nagpupot ha! At least di graduate. Kay nangupya sa classmate. Sunod. What is your Motto in life. warrant? Kasabihan. Uy, yan ang warat o pag-testigos. Naniniwala ako sa kasabihan na kung mga marites ang imong silingan, ikaw perming sumsuman. Ang inyong silingan marites, kiri maripol. Maripol! Mari ang naong sumol. O, ano, itiman na eh. Sama na? Mariko. Mariko! Mare, igukas kumo, tiko ko. Sunod. Naniniwala ako sa kasabihan na kapag may alak, may balak. Hoy, bagay kita girl. Muna taganaga. Ano man? Mambiki, ako niniwala sa kasabihan, kung tinood nga na wakwak, diara ang kikik. Hoy! Nanaya ko. Kung ako kikik, Ah! o darang ko aklet. And, That's all, thank you. candidate number 2! Oops! Ah, gopa ha? Wow! Wala yung models pasok. Wow! Lataga ka ha? Ay, tagi-taga ka. Iwasan na rin. Mabayaran ta. Oops! Wow! Intro! That's all, thank you. Hoy! Isa. Hoy! Malapos lagi ka, uy! Iskot pa ka dyan, uy! Okay. Okay, candidate Intro. number 2. Wa- wa- May request to Ma'am Vicky. Greetings in a Spanish way. Oh, Spanish. Spanish words. Damagoy foreigner nga bisita sa Mambiki para makasabot. Simple. Go! Hola. Chari, chari, chari. TikTok mo na buhanga ka! Uy, TikTok mo na! nirecord ang partner ng English na lang. Sir Joel, English lang. English lang ko rin, English. Okay. Ay lang ko. Okay. TikTok mo to. Good evening, ladies and gentlemen. Wow. Presenting. Anak ni Inting. Bisaya, manghihap na. Para ni candidate number 1 ba? She call herself Sassy Baby. Ikaw, pangan. Just call me Julia. Wow. Wow, kagwapang Julia! Thank you. Ano sa stage name? Julia. No! Ma'am Vicky, puti kay si Julia. Gabaan ra ka. Julia! Kano sagot mo ni puti buanga. Day! Ano ito, kagpanit, hindi kag tubig? Pareha mig soap sa bana ni sir. Tapos is... Mana ni si...
Dalawa. Paspasi kong tagay, ilataya ka. Naglibat-libat tadi akong banang sir. Maria mixo. Mister, bana mambiki. Oo. Unsa man inyong soap? It's so effective. Very effective. Yeah. Unsa Usay man. name? Tire black. Hoy, kibaw ko sa imong roll-on. Unsa man turag? Itong isang ilok, kiwi. Sunod. Pilay unsay real name? Usay pilay, Pilay, usay. unsay. Hubog sa ka! Usay pilay, usay real name. Hubog sa ka! Kapoy, binisyon ka. Ay, paspasig tagay na. Pilay, nakalimot ko na. Wala, Usay pilay real name. nakalimot ko. Real name. Iapila na. Tinawad pangan. My real name from tonight. Just call me Julius Deano Jr. Basta Junior! Bayot. Lahi diri sa Ramona Village. Ang mga junior, guwapo. Oh, guwapo, pero bayot. Bayot lagi hapon. Sunod. Pilay edad. How much your age? What is your age? Where do you live your age? Why are you age? Undang ng isi mo, igo, kas kumubuhan ka. Pilay edad! My age is... Tarong naglitok. Usay is. Tarongay, ang mga bata nagatawa. Sikat kita sa YouTube shop, bisag hubog ta. Ato tarong og litok. My age. My age is... Tarongay, nagkatawa ang bata. Taro nga. My age. My age... Di lagi na AIDS. My age. My Di age... lagi na AIDS. Usay turag. HIV. Pilay edad. I'm sweet 40. 40, 35. Pilay mong edad? 40 ko na eh. Sure na jud na. May pa sumbagayon tanis luyo. Where makapugong na to, kita ng tulong. Niana si Ma'am Vicky pagparihapon imong gitug-an 35. Unya. Niana si Ma'am Vicky kada si isyot ba pagkabata wala katilog vitamins nga tiki-tiki. Unsa daya turag? Salburo. Ngano man. Panawang na wa may gighinog bitsog lata. Yatira. Sunod. Your educational background. Asa ka eskwela syot? Larga. School. Na, ang nga mag-clinic. My teacher was school. From now on, In the future. to my future, Ay! Diin ka eskwela. I graduated in Muntinlupa 10 years, Pag high school, 5 years in CPDRC. o sa gusto. I have experience on 5 kawat, 4 ang isdat, o 3 ang hold up. Hoy, Prisuhan na mo ha. Parehas na ako ba? Bachelor of Science taking up. I taking. Taking up. I taking of syrup. Unya. Lipong gugo. Hoy, kasabihan na lang, be. Hoy, Nasaag na mo tani. motto and life. Go! My motto in life, Yes. this is important things. Lisura rin, way klaro tog siyo, kinagabitag kayo. Wala na'y magdugay nga relasyon. Kung! Go! Kung buhi pa mga bigaon. Sunod! Sunod! Wala na'y babae masakitan. Kung! Kung ang tumboy manginguko daan. And that's all, thank you. Okay. Let's proceed to Ikaw. candidate number 3. Ilalim mo. Let's see. Sandig dane. Oh, dahat din na sa bitri. Mga wala lagi may kalit. Manggulit na diri, pre. Bibinsa na ni. Larga, music daw. Kana, koto-koto. Wow, koto-koto. Wow. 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 Kadaghang tukar, koto-koto. Ganyan, di koto. Ano yung resulta sir? Magsige magugag donut. What is your feeling right now? I'm not feeling well. Are you fine well? Okay, candidate number 3. Yes? Padayon tani.
How did you step? Boss, unya lang mihat diha. Yahak na issue ha. Gipari mi kalas 5, magsugod og kalas 10. Hiluan na mi dahon. Oy, sunod ano mo pag idol na mo mga hubog mo yan. Good evening, ladies and gentlemen. Wow. Although we are encountered an emergency, but I'm Yes. proud to say I'm still virgin. Ew. From head to foot, wanay labot, lubot. Naman. Naikos po to, buwanga ka. Okay, candidate number 3. Your stage name. Singan? What is your stage duck? For tonight, Yes. you can call me Sofia. Beauty Sophia. Papa Sophia. I'm proud to say I'm Sofia. Alam ka gwapa ni Sophia. Ka-sexy Sophia. Sofia ako. Alam ka kalamay ni Sophia. Ako si Sofia. O ba, bukas kumuha. Dayon na ba? Hoy! Unsa ng Sophia? Sofia means musop-sop sa iyaha. Sunod, another stage name. You can also call me at Ramona Uno, Barangay Dumlog. You can call me Donna. Donna. Hi, Donna. Donna itlog, bago lang nabunog. Sunod, your vital statistic. O singan? Sukod sa lawas. What is your vital sab-a? 38, 28, gipi 8. Kani, naman. candidate number 3. Diing kaskwela. Eskwelahan. Ano mo eskwela simbahan? Bugo ka. Where is called Blackpool? Otros ang bugo ay. Tarong nga pangutana kay tarong mo nagtubag. Di nga eskwela. Lo, kabugo ko ninyo. Ginang eskwelahan? Unsa siguro akong naabot? What is your eskwela abot? Kana. Muna akong ganahan. What is your course? Ang tinuod kanang mambiki, mauwo na yung kuhan ni mambiki. Naman. Kasagaran naman sa tao ko nung magkainom kay musulti sa tinuod. Naman. Ayaw lang istorya tinuod. Balag mamakak ta. Balag ubog. Hanabi ako ninyo nga, dilita maginabuhay kay makibaw si mambiki nga, grade 4 ako ko to. Nga isa. Ganun nila kung amawa ka, gipangutaan na raman ka. Makibaw si mambiki nga, grade 4 ako taman. Ay, gila mo kay madamay sa buang na. Hilak man ka. Oh. Muna ilang magkangawa, magkakaeskwela. Ako malulay mo maestra, namatay lang lulaw. At ikaw graduate mo. Makibaw ni taga-talisay nga, grade 4 na si Turansoy. Grade 4 ang kataman. Ni bago pa ko niingon. Grade 4 nga elementary. Ano, na grade 4 high school. Bugo ka. Palaban ka, na grade 4 kinder. Sama na may grade 4 college. Gwapo ta, bugo lang, balik pa ka nursery. What about your future? Ay sa, mambiki, na-booking naman yun may, kay imon yung maming giubog. Atay, bilang inom, maoy. Maong grade 4 ako tabag yun. Uy! Ayaw, lagi gilak-ilak in down, oy. Maluoy. Maong grade 4 ako tabag yun. Kay, maong grade 4 ako. Ngano ay si balik. Para kong grade 4 ko taman kay wa mo ko kapot grade 5. Bugo inatay. Wa man ka mo shortcut grade 6. But, Ma'am Vicky, I'm proud to say I have also a course. What course? Wow. Of course. Napit ako yung kurso. And what of your... Please listen. Ay, pagnganga kay hubog na ta. Nalibang ikalibang mo na guys. Katawa pa. I'm proud to say I graduated in Bachelor of Science in Mass Communication, major in journalism, minor in vulcanizing. Wow. Maklaro mas lawas gud alam Oh, maklaro masauan. Tanawa, gitaliksik na ta. What is your taligsik today? Okay, mag-drama comedy na ta. Okay, ato lang na ikat, taliksik na ba? Pagpag, kapamilya.